Hi guys, si Flora may buhula na ni og welcome sa ang channel. Og karon guys, nakaagi mi daari og gabulhot. Karsada ni si Ja padung sa lungsodaan Kandihay, Bohol. Na-enjoy ko gatan-aw daari kay wa ko ka-experience og ngani kay gamo sa una treasure. Treasure pa to sa katong kami pa na kay na manglagi mis umahan. Ja karon ingani na dali na ning trabaho kay niglegpad ana. Ditso na nagkuhag tahop. Hi! Dini hi, kuya na hari ah. Daghan sila og naani. Basin siguro pag salina siguro punis madja. So guys, padung mi karon sa barangay Kapangahan, Mabini, Bohol. Kay naa po sila dito tan-awon katong ilang giingan og Mount Labawan. Di mi mo hi karon mo labay ra mi didto. Gusto ra ko muli ili sa mga mountains didto og maora ba pagpurmas panoramic park. Na amaze ko daring among nalabjan kay murag dam si jang gamay. Dana pajag-pajag na ganahan kog ngari nga kinabuhi bitaw simple ra. Lami ka jug hangin dari guys, presko ka adyo. Padajon ta sa atong lakaw. Pag enjoy laman mo tan-aw sa view guys kay di ko kaadyo ninyo makit-an running video ha. Kay haring gitujo para mapahuway sa bugtan-aw sang naong kay basig luod na mo sang naong. Tan-aw sa takaron og mga view daari sa Mabini. Kung kitsa tong mga taga Mabini dari barangay Kapangahan, ning tamak nagadugo sa injuhang lugar lami kaadyo. Ug danhi ko na amazed kay pagbutho na mo dari mao dyan na ihang nakit-an grabe jang sus. Kinanaisan dud sa personal. Na, ang mga mountains ba, mga formation ba ni dyan nga inga na, layer. Maoy makadaog, lami dari dyan. Karabing lami apos hangin. Nais ka jug hangin. Niyari mi dari guys, alas 3 na nis hapon. Kay, mao manigikan mi nag-deliver sa suman, dyan matong nakanahana ko nga, mo agi sa abot ng mga view ba, parang relax pud gamay. Kasapod sa ang mga ganahan, ug buan himidaning mga inganing lugar, kaya daghan kaadyo og biyabas. Ibaw na magazid mong ganahan kaadyo kog bijabas. Mas ganahan magkus bijabas nga native kaysa sa bijabas kriptong magke. Kanang mapalit natas merkado ni magke na kaadyo. Nga Amerikano kuno'y tawag na nila. Mas ganahan ko sa katong gagmantoy. Diya karon makakita mi dahanig bijabas, masuguan dili na as Dwight. Apa? Na lagi dana. Dara din ta. Ay. Tiya. Ay loga. Dara. Tiya. Dara na. Di ko kaabot. Daghan ang gula. Ha? Daghan. Nasama ko sa kusang bulsa. Yeah. Birasa. Dara. Toy isa po. Ay, kinibkiban. Toy isa to. Dana. Ay, isa. Meron na. Ano yan? Uwes mga iro eh. Halag iro, arang luuda. Arang mo dyan tambuka. Buang. Kip ka na. Buang pala mo na. Buang. May abas ko dari. Musiko. Yari lang tingnan miyabas. Bugoy po gana. Kaya mga istak na nakagawad. Natindahan na na. Unahan. Kaya bawa nagazid mo guys, nga ganahan ka sa bijabas, makakita gani kog punuan ha, gazid nga sungon. Padung mi karon sa tindahan para mangisnak mi guys. Anja, wa ko mag-expect nga pag-abot na mas tindahan. Kaya ang mga bata di ay nakaila day na. Dili pa gud pugko pero sadto say kagang footage nga nakuha. Kay way tingag wa ko kay bawo nga no to nagbuang-buang ang kamera, ngawaan mo tingag agahang video pero ning hi sila na. Hi Ate Flora mi kuno. Upat ni sila kabata sa kaning dagan man kare naawa pud re ijang kauban sa papa. A few moments later. Ansa guys ning paladyo na mi kita na pugog puno as bijabas nagsige ra kog pamayabas daan ning video ha. Ja padung mi daani sa Pasto. Sitio Pasto kuno barangay San Isidro kay magtan-aw gud pud mig view. O agad ni unod ning vloga kay gasuroy-suroy ra mi daani kay gikan malagi mi naghatod og suman ja ahog man tani isumpay video na katong naghatod mig suman ja grabe man pang taasa. Maong ahog na ra manggilain. Kuno din ni. Bago. Kuya. Ya. Sawan. Mo na magari mamiyabas. Ay. Datang desdaan. Bijuan mo sila. Asa? Lo. Dere. Picture mo kamo.
Ali. Okay na ang basa. Tagsara bitaw. Kaya saka. Sige guys, kalabog di pa ko busy dari mga puto. Udah ka, dapat. Nasa? Kanay mo. Di ka kaabot. Karang kaon. Karang birahon. Tara. Sana. Lala. Asa ko di mong kamot? Kebulo mana? Dali, labong di paribis eh. Di paribis eh, mau tumiling pastor ba? Sige na. Okay na basa. Duh, kabuk. Daghan naman gud ni. Ako mau picture nila. Ninjo. Hoy, sa pag nasa na kay malubat. Anja guys, kay picture me. Ja, pagka maning area rago primidad zon ja. Padajon mi sa manglakaw. Grabe, di ana pud. Yagi na pud mig wedaan. Kalibunan, grabe dyan ang pangupkop na ni rakatawa. At ang ininjo guys, kay mo agi na pud mi daani og mga bagkali, tukarin, kasapaan. Grabe kawakwak lagi ni Dwight. Nalutsa gud ko. Pilit. Hindi na ta. Pero magbaba ka. Ano naman? Oh my gosh. Grabe guys, bisag bisa ka sa tukaran tanawon sa video, pero tukaran ka sa jarang ka na kakasdani kita pabilin ko. Pero pag abot sa ibabaw, grabe naisaw. Are we okay? Kira mo yun? Ikaw, Okay. kira ka? Okay na naman because I have no choice. The only Arami view uy. Ang sapa. Ha? Nice. Ang bot sa mga labot. Lagi beri motor dan nihuinan sama ka. Kapak mani. No ko. Sapa mana? Mag-agi din motor na. Sabor, mga sapa. Munaw ko. Panaw ka ko ba? Ano na, ano? Ano yung mo sa sapa? Ay, Munaw ko? munaw ka diha. Me. Lagi munaw na ko. Ako kay lapok. Munaw ka lapok. Asa Atura, ka atura, munaw? unahan lapok. Atura naog. Ikas. Sapa ano man eh. Ay ka. Munaw na ko. Ay ka naog. Mabasa ka. Grabe ka magiagian guys. Tanawa. Wakwak man good. Ano? Wala ka dyan agi karsada guys. Puro naraman dyan ni mga daan nga gagmay. Anak ko nung mumusaka. Mara maglisod ang pananaw doy. Wala, ano naman yan. Kada to kay baga magsagbot ito. Dagdag mo to lang eh. Sorry! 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 Ano, gutaan? Oh my Ano God. naman takot? Wow. Dito magutaagi. Ay, sorry. Pakita nila. Haro gusto. Gusto ka mo ito pa dada. Di na. Kita naman guda ni. So, ang labawan ka to. Ako na ibabaw. Ha? Kala na? Kana. Hmm. Muna kinatas ang ngipik. Hmm. So,
asa raman tong farm ni Papa Jo. Para to. Oh, asa man ta mo agi matugbang na ta. Ito ta may balas ito to. Asa man ta agi? Tubos. No, agi pa ta. Isa karagan ko dari. Abi pa kog mauna ni. Unyabas man ta to. Dito ta nagbebas man. Di na ko. Sino ko? Wala na. Uli ko bitaw ko dari. Ano na kali ko kay balikid. Unsa ta? Balikid. Tawa. Kay mga bala man mga baka di ano? Ah, nagana gani ha. Okay kita. Wa. Ah, nagana. Ano? Dito matagitan. Ito ha. Torag bayo. Yung lami. May video ka? Oh, usapin mo yung binidyo ka. Mahadla ko. Ano ka nasdan? Sabag di. Nahaglak na gadyo ko guys. So nagadyo ko makahawid sa kamera og maadyo. Murang nagadyo ko ke Japan kay agdaan lagi grabe kaglug ko na sa ni tawhana murag wak bisag asalan mo susut wa na lagi may nagagi na nigdana naghimo-himo na raman jag ijang kaugaling ang daan dari sa mahaglak man kog nay tukaron tigbengen jag kana bitong tagiton kadyo agdaan kanang arang gamajara igurang muli at agligid kulbaan ko nga na kay jang ma kuan kuno ay mima damag mima bungi midani madyo man siya kay magsimud makatukod man siguro sa juta aga gamay ra ba ni nga simud bungi jud dajon hindi kay nadlok na ko kaadto doy Look, ato ka, Jo. Teka lang ka, Jo. Siga mo na. adlok na ko kaadyo Tig, tig, tig. ano mo na feel lagang heartbeat buto-buto Ano nang bahaw man. na busog kos bayabas wa na gazid guys daan na mis kabaskan namin nagagi ganina sapa daan na pud mis kabasakan dyan nigtugbong na nis ubo sapa na pud siguro na ilhan kay mura magnawawog ulbaan ako hadlok lagi kog mga ingani kagianan si Jack kay araman dyan nijang lipadja makita ngani anak ko magis mga bata Zud ni kitag karsada nanin kabaskan kasapaan Hi, Ate Florami. Hi, Ate Florami. Bye-bye. Bye-bye. Ang amping mo ha, kaya nang gahat. Okay guys, padajon ta, bintaha kay murag bubintaha nagdaan, diyan nakakita nagsuko karsada, diyan na amis ko na rin day bunto na tanawa. Grabe man jang naisa. Mura bag makarelax sa tanawon, bal makapag kamupod basta ako, basta makakita kog mga ingani, malipay gahang kasing-kasing, diyan tukad mi daari hadlikon ra ba jud. Pasto Purok City Pasto Sitio Pasto Barangay Sana siya. San Isidro disanan tong kuan ni Papa Jo ha wow okay ba Tughad no. nice eh Tughad. Tadto tayo agi no. dua Laro ira. ga trail man ta Mo eh. trail Mo eh. agi-agi sa pa Di man. Tril. Sura. May isa guys na Hike ang man background. to. Hike. Yeah, bas. Another. Mamanig ka tong duha. Na pughad. Grabe lang may agbiyo ga-enjoy gatig ko. May Grabe. Highway na ni highway. Tanaw sila. So pagawas na mo guys sa bukid, yung buto ko mi ng highway mo siguro ni San Isidro Sentro tabunok nga na ko ka sure kay ingon na pus undig mo na kuno ni. Diyan mo padung na medaan ni uli guys. Padung na ni Sentro sa Mabini. Tanja guys, nang laktod remis ka baka kay deura man dari agiun kay lapot naman nas kayakay ja inig abot sa kayakay napo putlong kam na deura ka adto na sa mga ja guys kay bawa ko nga medyo boring ni nga vlog
Pero atangin na dyan ang sunod nga vlog guys, kay nangutang kong cellphone, patanawon mo na cellphone na hang inutang dengan na tuog abri. Atangi ang sunod na nga vlog. Daghan ka atong salamat sa inyohang always nga pagsuporta na hang. Anja, palihog kog subscribe ug wa pa ka naka-subscribe kay daghan pa ko'y video nga himuon, daghan pa ko'y mga ipakita ninyo po nga mga lugar nga lami pa pud tan-awon. Daghan salamat. This is Flora Mi Buholana and I will see you again on my next vlog. Bye-bye.